Ako time na. Kuha ta. Kini ako muragaan eh. Op. Para ako sa rahakot nila diri. Asira no? Ano ran eh? Diri ra size. Size. Ayo diri ra. Ding. Mabaw. Ay, padayon. Di para mausap yung buhat diri. Lahos. Atong klapay ko na. Oh. Lahos. Paanang yelo ha? Yelo lang ipatong. Lawat. Job well done. Nah, ulit na mi. Ginagmay na pero dagkog impact.